Nakasave og 138 million pesos ang panudlanan sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. Kini human nga gilaslasan ni Acting Mayor Raymond Garcia ang budget sa Palarong Pambansa 2024. Gikan sa 400 million, nahimo na kini nga 262 million. Buot pasabot, nakasave ta og 138 million. Matod pa ni Acting Mayor Raymond Garcia nga iyang gipalaslasan ang budget sa Palarong Pambansa human nga iyang nasuta nga adunay pipila ka mga procurement nga dili kaayo priority. Buot pasabot nga gastuso ra kaayo og dili practical hinungdan nga angayan ra usab nga laslasan ang budget. Kung wala pa na suspenso si suspended Mayor Mike Rama, dili unta ipa-review, dili unta ma-review ni Acting Mayor Raymond Garcia ang mga procurement sa Palarong Pambansa, mga kabombo. Sa dihang review ang mga procurement na suta, nga dako ra kayo ang budget nga gigahin, unya nangayo pa jud to sila og additional nga budget nga na-approve sa council nga mikabat sa 65 million pesos. Gabihan, no? 400 million plus 65 million, almost 500 million di ay ni. Kung wala pa to gilaslasan ang budget. Almost $500 million di ay ang gastuon nga kwarta sa kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo para sa Palarong Pambansa, mga kabombo. Pero karon, gi-slash ang budget, so 262 million na lang, mga kabombo. Mao na budget karon sa Palarong Pambansa. Pero nahibulong ko sa kadako sa budget nga gigahin para sa Palarong Pambansa 2024, ang Cebu City Sports Center bahaan lang gihapon panahon sa mag-uwan. Nagbaha gyapon, lunupan gyapon ang ilawom sa grandstand. Wa di ay budget gi-allocate ana para masulbad ang problema sa baha diya sa ilawom sa grandstand. Dugay naman di ay kayo ning problema nga lunupan pirmi ang Abiliana. Kung mag-uwan gani, lunupan pirmi ang Abiliana, dugay naman ning problema apan wala pa jud na pangitaan og solusyon sa taga Cebu City Government nga nagdala aning Palarong Pambansa kung unsaon ni nila nga dili magbaha ang Abiliana kung mag-uwan. Ting-uwan na ra ba unya? Ting-uwan na ra ba unya sulod semana mauna ang Palarong Pambansa, mga kabombo. Nindot kayo tan-awon ang venue sa Palarong Pambansa. Ang Cebu City Sports Center, nindot kayo tan-awon ang venue. Makita nimo sa aerial shot. Picturean nimo nakas babaw, gwapo kita tan-awon, colorful kayo. Makita nato sa mga picture nga nag-circulate diya sa Facebook. Ngayon nindot kayo ang Abiliana. Apan magampo lang ta nga dili mag-uwan. Aron dili mahasol ang mga tao nga motan-aw sa opening sa Palarong Pambansa. Muan hiraba si Vice President Sara Duterte o si President Bongbong Marcos. Pero para kanako, kung ako'y pasultion, dungog tinuod sa Cebu City, darbo tinuod sa Cebu City, nga kita maoy ni host sa Palarong Pambansa, apan gasto sad kayo. Mugasto tag minilyon, gastoon lang sa dulan duwa ka semana ang minilyon nga kwarta. Kung kaming gigasto nato sa Palarong Pambansa o gipamalit panig mga bugas o nya gihatag sa mga pobre, daghan pauntang mga baba ang makakaon. Daghan paunta ang mga tiyan nga nagkutoy ang mabusog. Kung ako pa'y mayor, ihatag na lang na sa uban nga mga lugar ang kanang pag-host sa Palarong Pambansa. Ilan na lang na. Gasto-gasto naman na. Unya, expected sunod semana, mo traffic og samot ang Cebu City. Traffic naman ganit tadaan nga wa pay Palarong Pambansa. Samot nagmagsugod na ang Palarong Pambansa, mo samot tagka-traffic, diya pay BRT, nga wa pa mahuman, nga hasol kay sanan, gadugang-dugang lang sa traffic sa syudad, sa Sugbo, mga kabombo. Bito, kung ako'y mayor, di ko mo-host anang Palarong Pambansa, gasto kaayo, daghan problema ang Cebu City nga angay unahon.
daghan problema ang Cebu City nga angay gastuan, unahon paggasto. Unya na lang ng palarong pambansa. Anyway, dili man na mudagad ang palarong pambansa, daghan pang katuigan nga umaabot. Pahuman na sa ng BRTB para way samok ang kalsada. Unya na ng palarong pambansa. Kining budget nga minilyon para sa gasto sa palarong pambansa, pahit bugas. Ipanghatag sa mga pobre, daghan pa mga pobre